pulong nga istasyon. Si Jesus ug ang nagbasol nga kawatan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Katungod sa mong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Unya, sa usa sa mga Kristyan nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahatok sa Dios? Kita aling-alinghi gisulutan sa maorang silot. Apan ang silot na duha ang naibanato. Kay gisilutan man kita sipo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kamisod. Hinumdumi intaon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultian ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Pamalandong. Ginoong Jesus diha sa krus. Nagitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga nanggugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay miguot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita o magbaton o sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita ug usa ka higala nga modala kanato madto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa. Kinsa kanunay uban kanato. Jesus ang atong kauban. Diya sa atong paglawi sa kinabuhi. Ang kawatan didto sa cross nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinulutulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapatay ni Kristo ang atong mga sala. Ginala mo.